karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them. Di ka maluoy sa mga trabahante. Ayaw ka bala ka iyan. Bayra na sila sa imong amahan. Pero di ko musugot nga masira ang butik. Busa, pauli na, dali. Mupauli lang ko kung sundo na nimo ang tanan akong gusto. Udsa? Kahiras gani mo demand, oy? Mupauli lang ko ubos sa usa ka kondisyon. Aw, mga kondisyon. Mga kondisyon? Ganda eh. Nakuhan yun. Ikaw ba? Kung manulti ka, no? Mura kang kinsang hawra. Hoy, dahil kahibaw ko, kakatoka mo. Unsa man ang mga kondisyon na? Una sa tanan, papahawaas akong atubangan ka ng bayhana. Hoy, panuway! Wakay katungod nga papalayas na ako, ha? Oh, nga naman makoy katungod nga ni aman mo sa Mumbai. Di ni mong bayoy. Kang papa na eh. Okay, asawa man ko si mong amahan. Apo gihapon ni. Busa, palayasan ng bayhana sa akong atubangan. Kaayo ba gini mo kumuton, oy? Oo, kumuta! Kay lubagon sa dan akong imong liog. Iyan, tanawal ko na para babihana? Sagpaaragod na? Lira. Pauli na sa inyo. Unsa? Pag-taxi na lang, pauli sa inyo. Sige na. Sige na. Panuway kang bayhana ka? Wapaharasan niya magpanuway, Sige ka. Kung dili ka mapauli, bahala mo. Pamauli na lang mo ka. Ayaw na. Ayaw na. Lira, sige na. Onsa man. Pag-taxi na lang, pauli sa inyo. Sige na. Iyan! Lakaw na. Shit! Buset! Oh. Tuwa na mas lira. Dali na. Pauli na sa bay. Uy, wapat ang mahuman, uy. Doon na pa kay buhaton din, he. Ha? Sa pa ba'y buhaton ako din eh. Pangayog pasaylo sa akong inahan sa inyong pagsung din, he, o pagpasakit niya. Unsa? Huh! Ayaw pangus mo niya. Kuwang dyan kas disiplina na. Busa angay lang kang disiplinahon, bisan ko nanggungis ka na. Oh, Unsa man? Mangayog kag pasaylo? O isira na nako ning pultahan o bahala ka na sa imong amahan? okay. Pasaylo ako nang. Nasuko ka? Wa man. Nasuko ka. Kanang wa masuko, di na maning ka. Pero ikaw, nangayog kag pasaylo nga pinasing ka, kontra na sa buot nimo. Sige na, matugo na kumaoy. Nang. Sorry nang. Agoy, wa na maning ka. Pero wa jay lami pagkasulti ha. Ma, naka-feel ba kag sensibilidad siyang pagsulti? Wa. Sorry na, nang. Please. Sorry nang. Sorry lang. Di lang ka mo explain or musaan nga di na ka mo usab og pagpasakit og sulti sa mga maguwang nimong edad. Labi na sa mga mama. Nang, sorry. Di na kumuusab sa kong pagpasakit og sulti nimo. Okay na ba? Dili pa. Sa pa may kuwang ha? Gisunod na nako ang tanan mo gusto. Wa pa ka mo amin ni mama. Unsa? Uso pa bugo na kami amin karon? Dong, kung wa na mausos inyo no, uso pa nas amo do. Busa, amin. Ug usba pagsulti nga nagmahay ka sa imong gibuhat nga pagpakita sa imong pagkaway batasan. Ang kuna nga nabuang ka. Unsa? Di ko eh! Ano gutang mo ang kung nabuang ko? Okay nabuang bitaw ka to higayon na?
Huwag ka maghunahuna nga tiguang na ang imong giyaga-yagaan. Huwag kay maayong pamatasan. Anak man unta kag dato, pero bastos ka. Kung wa makadisiplina nimong imong inahan, ako'y mo disiplina nimo. Hoy! Hoy, Alexa! Ablihin yung puntahan. Alexa! Paulis, bay! Alexa! Alexa! Ablihin Ablihin yung puntahan ba? Usapan? Ha? Unsa man? Magkamaumuto Dili ba na kita usabot, mo oy? pauli kang Sir Ed. Ambot lang, ma. Alexa, daghan og mga Alexa! kakulian na usa ka Huwag minyoon. ko rin. O gamituo ko. Ngag imong kaminyoon imong gitugutan. Ha? Nahibaw ko sa imong kinaiya. Hoy! Bata ka pa, dili ka madag usa ka hangyo lang. Kung mo ingon ka nga dili ka, wa gid mi mahimos papa nimo. Pero nahibong ko kung nganong misugot ka nga magpakasal kang Sir Ed. Saman, di ablihan! Alexa! Nahibaw ko. Wa ba Nga may kay klarong nagtukmod manulte? nimo aron mo sugot nga makasal kang Sir Pita, oy! Ed. Ambot ba, maoy? Mura man kog naluoy ni Sir Ed. Wa bagid kaniya pugsa. Bisan kamay, ma. Wa siya mamukos. Alexa! Kuan lang. Ambot ba? lang. Gaan lang gid ang akong gibati niya. Gawas pa. Nakaila naman ko niyang daan, ma. Tuod no. Basta, murag doon ay nagtukmod na ako aron masugot nga makasalmi. Alexa! Di dyo ko mahunong din eh. Di ko mahunong pagsaba-saba din kung di ka mo pauli. Ah! Uy, Hala, kauwan nun. Tuara, miuwan na gyud ma. mabasa gid ang tawhana diha sa gawas. Sa libo ra ba kaayo diha? Da, pasag din na siya diha, uy. Binoy, Ah, nauli na ba si Ian ug si Alexa? wa pa may usan nilang nauli, Sir Oy. Usay katapusan gisulti ni Alexa. Wa may nakabantay sa iyang pagawa, Sir. Kagabi, Oh, human magluto si Alexa og sudan sa panihapon. Miabot si Ian na nakainom. Moto naglalis sila. Unya, maura to, Sir. Naglalis sila. unsa may gisulti ni Ian kang Alexa? Iyara man itong gipalaya, Sir. Gipalayas ni Ian si Alexa? O sige, mupuhay una ko sa kwarto. Ah, okay. Sige, Sir. Hala. Kalmohor ang Sir Ida. Ah. Mura man nagugwa mabalaka na milayas ng iyang asawa. Masaan na ako eh. Tugnaw na. Alexa! Alexa, ablihin yung puntahan! Tugnaw na kayo! Hoy! Oh. Uy! Nang... Dali, sud. Ya ito aliha. Uy! Padrapo. Salamat. Salamat nga, gipasuod ko ni mo nang. Unsa man? Gusto kag kape o gatas? Kuan, kape na lang nang, kape. Sige. Paabot ako dihi sa sala. Kutawan ti kag kape. Giubog yapon siya. Takdan ko ni din eh. Tugnaw eh. Butan din ni inaka ni Alexa. Nga nung wa mo siya maliwat. Hello, Ad? Hay naman si Ian. Na nasa sala. Gipasod ni mama kay basa na sa uwan. Unsa man? Muuban ako niyak pa uli. Ayaw una. Aha? Gusto ko nga na siya makapanihapon niya. Kauban sa imong mama ug papa. Okay. Patilawas siya sa imong ubang linoto. Okay, pero
Mangutana anak ko nimo pa. Oh, sige. Pautang na lang. Tinud-on ba gyud nimo ang pagpasira sa butik? Kung dili ko mo pauli? Oo. Tinudoon ko. Niya ang imong kape. Hinay lang ha, kay init kaayo. Di lang ka magpasalamat ni Mama? Oh, maayo kayo naog na ka. Saman, nakaw na ta? Magluto na ko, Ma. Ikay magusina karon. Oh, ako. Paghimamat una mo diha sa akong anak, Ma. Unsa dong? Wa man lang. Wa. Magkuhaon na kong uga nga t-shirt ha. Kay magluto pa man sa Alexa. Butan na gits inahan ni Alexa. Pero ang bruha, makalakot tayo. May pumukol sa pipit sa sanga na isang kahoy. At nahagip ng bato ang pakpak ng munting ibon. Bun, bun, bun. Dahil sa... mauli na ta. Ni anak ko sa among bay iyan. Okay na ko. Lakaw na lang. Pauli na lang kung gusto ka. Kaya akong magluto pa ko. Ug ay kog sa muka. Pamati. Oh, ay, aray ha. Aray ha. Sakit ng akong bukton ha. Kinahanglang muuban ka na ako karon dayon. Dili na ko mapauli sa inyo. Bahala na mo sa inyong kinabuhi. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!